Asa man si Maria? Wala naman diri sa mansyon. Pwede gining laganan ni bataa ba? Di pa gyud mananghid. Shower. Giinga man ako to siya nga ako siyang suguon. Nawala man hinuon. Akong tawagon, be. Ay, taksata, Mary. Kaya nanawag si Mami para matagbaw pinangita sa tuwa. Claire, nakakita ka ni senyorita ni mo? Si Senyorita Reyna, naman to nagdudulas sa balasan. Tura, oh! Naara man na siya din ha. Nya di mo tingog tawagon. Maria? Mami! Ali ra gud diri nga na nagikayaka man kadiha nga piti man ang hugawa. Agawan, dyan kini si Senyorita ba? Dalaga naman ta. Unsa day, Mami? Wa dito imong jacket nga yellow nasa kwarto, nya ang lagaraw nasa kusina, nya apili og sako. Ha, magunsa day ko? Tudluan ta kaon saon pagpangahoy para makabalo ka. Agam, daghan kay lamok dito. Ano nga ko man imong suguon, Mami? Kaluoy na ko. Asa day si Lucio, Mami? Nagdako lang tiyan nato. Nakoy gisugo ato. Ikaw akong sugoon Maria para makabalo ka unsay mga trabahong binukid. Asa ko mga oy, Mami? Dito ko ni Bibir, dagang magigwawak dito. Uban ni ko ni Claire. Unsay wawak, senyorita? Kaadlaw arong dako, apil-apilon pa ko nimo. Naman jay wawak dito. Dili ko mga oy, Mami. Basta dili ko ba na ni Claire? Kuha na dito akong gisugo sa imo ha. Ang dagawa ni senyorita ba? Ready na ko, Mami. Maria, dito ka mga hoy lailis na kay daghang kahoy dito kay kusog ang hangin kagabi eh. Sige, Mami. Ang gani hangin kagabi eh. Senyorita, ampeng. Si senyorita man na oh. Nagdaladalag sa ako. Asa ka na si Agto? Ako daw sundan, be. Asa ka na Agto sa senyorita, no? Unsa ka na siya diya? Puto ara, nay mga kahoy. Mary, ibilin sa takadiri sa punuan ha, kay hawanan sa nakutong dagang kahoy. Ayaw ka magsamok diya ha. Ako din ang paspasag hawan. Nangahoy din na siya diri. Ay, kaluoy, maura na si senyorita na nangahoy. Ay, tama. Ay. Ako din na siya hadlukon kay pertibe na niyang talawana. Agay! Karon ka senyorita. Ako din ang labayog bukong ang saging na nasiyang likod. Uy, tantab ko si Mary sa kuha. Di na nakasabot di ay. Ano sa to? Dagway senyorita. Karon, magpawak-wak-wak-wak na po ko. Wak! Nagtuyok-tuyok na si senyorita, oh. Dili na kailangan. Wak! Wak! Wak pitak, isog na ko. Wakay makaon sa kuwa. Isog yapon, gipaningot na mga ka sa kahadlok. Sige, sulay lang yung duron. Kay na. Nagsyado-syado fight pa, oh. Karon, labayon ko nagbukong ang saging siyang likod. Iktin na ginaron. Karakil yun nagdagan ba? Karon dala. Sige, sulay lang yung duron. Bantay lang yung garan. Mami! Tuwa na ni dagan na. Mami!